credo paternitam corpus spiritu Deus, Deus Deus, micam corpus meum, materam tam crus metamixai. Kita ang kapukatan. Kana ang kapunura. San asas. Sakit niya kayo! Sabi! Ikaw ang magdanggan! Sabi! May uhipan na ikaw ang mo kalong! Ang mga kaliwat. Nahigugma na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tu apa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidontan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom. Mukirig siya. Yan ka ba? Antonio! Yan ka ba? No! Napangito! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupon. Gikan pa kaniyan po ang magkaroon ng kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Iksa'y makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kaliputan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug tulumtanan sa labawng gamhanan. Gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culiantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Susun. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Lain dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga gagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Ilusutok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Hello, Yoli. Nang Amanda, Unsay imong nakita, Yoli? nagkita din sila si Tony ug Lolita. Ha? Oo, Nang Amanda, nagkita sila si Tony ug Lolita. Di ay. Animal. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Nakaako yun. Openom, Mihilap, Benedictionem. Ako kasi di ay. Nakaako kasi di ay na ako, Antonio! Lupis, naibangon ako niyo. Nagkaanam naglikad ulit sa stasyon yun. Pero sa may labot ako nasayrang tali sa inyong kaliwat o sa kaliwat, Loretta. Apan gilam ka na kong isuon yun. Kung sa magali ako ikatabang sultihil ako basta madaog lang ako. Ay kabla ka. Tinud-an na yun ako ani mo yun. Lupis, sige lang. Nakaw na. Ako'y balat ni. Nakaw na kayo nagawa sa Loretta mo. Oo.
saman? Ay, kalimpi ni bagi. Gisugo, biya ko nimo. Mga bisti na tatay, nanay. Nalimot ka, gisugo ko nimo. Kuha ko bisti nanay, tatay. O niya na. Kuha ni bag. Biya na yun. Salamat po, Kristo. Lakaw na! Arin ako. May bawaan ko anong manang-manda. Tikiog yung ko ani. Purbida. Kagilngig ba yan sa barang paktol usik kong daot. O kupan pang mga labas sa pag-ibig. Wow! Lorita! Tony! Sila na ito ang putahan. Tony! Abihan ito bitana. Ngari sa luyo. Ha? Abihan itong dada bitana. Dinis luyo. Talaga, nay. Kung bakit na ang hita mo agad din eh. Tony! Nagkadako nagabukat na mga pangagpas o pagduda sa mong inahan o sa kong inahan nga rin natong duha. Busa, dili na ito matagal. Was lagi piling nga giyon og panahon. Mahimong, di lang ito may bawaan. Mukha sila pakita sa itong atubangan. O may bawaan na nila. Nga nagkasabot kitang duha palkunsa sa impinohano nila mga buhat. O, kini, nga naman ang bag. Mga sinina ka na sa inahan o gamahan ni Lucrecio. Isulog ko sinina sa inahan ni Lucrecio. Antonio! Kaya isulog ko sa sinina sa amahan ni Lucrecio. Ha? Sige na. Usakin na sa itong mga taming. Ani na ito mamatutan. Kung nakatuon pa kita sa pipinakaabilidad o kalaki sa mong inahan o sa akong inahan. Tony! Ayaw paglangan. Ang importante nga mahibaw ka nga nung gusto ko makikita ni mo, Antonio. Ang tanay kayo na ito, ninipanahon na. Tanan importante na kayo. Tanan mahirungdano na kayo. Para nato, Lorita. Nagsulog na ko, Tony. Huwag ko'y nasabtan kung sa ibuot ni mong ipasapot ng tanan. Usakin na sa itong gamiton. Para panalipon na itong duha. Bisan huwag ko'y nasabtan, Tony. Pero gituman ako ang imong gusto. Oh, nasulog ko ng imong ipasulob na ako. Imo na kini masabtan. Kung maabot pang ginuon niya ang higayon. Karon sa tiyata ka. Nganong nangusto ko magkakita ang duha. Hapit ako ma-rape ni Dominic. Dakong tao si Dominic. Apa nagisod siya. Musa gigamitan ko niya sa iya nakatunan gikan sa abilidad ni Mama Matilde. O kinanang ni Pia ang akong kusog. Ang tagadi panaw na kitang akong kusog. Gaya naman ang pagkuha ni Dominic. Gaya naman ang niyagtangtang ang tanan hangtod kapisan gamay. Wanay nahabiling sa lipod ang akong lawas. Oo. Wala ko ibisan gamay umoy. Panahibaw ko. Wa mo biyang akong panimuot. May gani, miyabot na akong inahan. Apo na ni Guro si Dominic. Iyaon akong gipagkatug. Inanay sa kong nakatug o galimot ko sa kalibutan. Ang sunod kinahit na po, may balik ang akong panimuot. Mo katong gitawgan ka na ako. Sa dayo na akong biya. Ang tingog ni Dominic o tingog sa kong inahan mo akong nabati. Wa sila mahibaw, nahilong kong bibiya sa mukha o galingon. Nalugit ko kanino. Tungod kay anam-anam na nakong gibo-bo dyan mo ang akong apelidad. Sultihan ko ikaw dyan. Nagligas lagamay na lang ang akong apelidad o sa nakatunan mong abilidad kay kanako. Kung dili ko pa ikaw mahal kaayo, dili good mahitabo. Nga ikaw mo'y akong bubuan tungod kay ang tanan kong binlan o hatagan kong unsay akong mga kalaki sa parang
Maugid unta si. Yo sambut ni sulti. Silureta ang imo ipasabot. Selorita. Si Lorita. Asa ka? Buhay ko. Hanang maing laki kong anak. Kung silureta mo imo gipangita. Naasi siyang kwarto. Ug nahinanok tingaling mayo. Ay adyo sumuka. Gusto ko mo tanaw sa maing laki kong anak. Matilde. Lorita! Matilde. Lorita! Matilde. Metam corpus spiritum. Metam corpus medium. Metam corpus spiritum. Metam corpus medium. Masama mo. Kanang gamit. Imo kong sa naunahan. Nagpasabot ang pili ka na ko. Nagpasabot ang pili na pismatil dinihigayo na. Hindi ka ikaw din sa atong higdana. Hindi ka. Mahinano ka ang daghang mga oras. Metam corpus spiritum. Metam corpus meum. Ako na ang tanang higayon. Wala si Lorita rin sa kwarto. Wala si Lorita. Lulian siya. Apanhain si Lorita. Kadugay pa ni man ang Amanda, uy. Matod pa niya kinagpadungan sa dini. Pero hangtod karon, huwag pa maging siya. Hain sila, Yolanda. Nang Amanda. Ikuyuan ko da. Dahil ka naman din sa kong kilid. Hain sila si Lorita o ang traidor kong anak. Abi na kong dili ka mo, anhi. Hain sila! Imo paghihapon ko papalikon sa amo. Dili na ko. Di na itaw ko papalik sa amo, Tony. Dili na yun. Tapla nang gilaw ko nimo sa mga tigre ug leon. Maluoy ka in taon ako. Doon na ka na nakatunan. Magatulog ka na siya maginahan kang Dominic. Mas kuskan ang nakatuna ni Dominic kay halos tanan. Gibubo na sa kong inahan nga niya ang abilidad ni Mama. Apan kaya lang pulihan ni mo ang kalabira sa inyong apuhan. Nga nagpabilid pa hangtod karon sa altar sa imong inahan. Oh, Kinarang imo katong ilisan. Ug ordinaryong kalabira. Ug ang ikaduha, may usas mga importante. Mao ang gamay libritong itom sa imong inahan. Ug labo sa tanan. Katong giingon nimo punya. Kinarang imo katong makuha. Una, kinarang mailisan ang kalabira sa altar. Ikaduha, ang libritong ito. Ug ang ikatulo, ug may labing minungdanon sa katapusing impwento. Mao ang punya. Kung imo nagli makuha. oh Antonio. Kuhaon ako ang tulog ka importanteng butang. Bisan magkahulugan pa kini sa ako kamatayon. Mulampos ka ha, Senorita. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat. Dalit ka nga to sa RMN Drama.